Dakpa ng usa ka amahan human gireklamo sa kaugalingong anak nga babay kinsa gingong gilugos niini sulod na sa 3 ka tuig. Dugang detalye sa report ni Abby Caballero. Balhog karon sa prisuhan ang amahan nga si alias Ryan, residente sa Barangay Labangal, General Santos City. Human kini gi-report sa iyang 15 anyos nga anak nga babayi nga giingong gilugos niini. Sumala sa anak 12 anyos pa lang siya dihang una siyang gihilabtan sa iyang amahan apan mahadlo kuno siya musumbong. Ang iyang inahan ana-anak kuno sa Cagayan de Oro City ug dunay laing pamilya. Domingo sa gabi gisulayan na sab kuno siya og hilabot sa iyang amahan ug didto na kini mi desisyon nga isumbong sa otoridad human gikulata kuno siya sa amahan kay misukol siya. Nangaytabang tong bata nga gikulata sa papa niya. Siguro basig na pagpaingon sa pulis, nagdana siya gitugan dito sa kay chairman nga ingon ana ang nahitabo nga ginahilabtan daw sa siyang papa. So Matud sa amahan nga si alias Ryan, walay kamatuuran ang alegasyon batok kaniya. Wala ko kabalo po na ma'am. Kay katrabaho mo po ko. Apan mihangyo kini sa iyang pamilya nga dili idayon ang pagpasaka og kaso. Ngayon lang kong pasaylo sa inyo ako may mga magkamali ko. Tagaan ko ninyo second chance. Pahala nga di na mo makikita sa ako basta at least matagaan tagyapon mo og kuan ba pangsuporta para sa inyo ang paningkamot ninyo. Sa karon ginahulat na lang ang resulta sa medical examination sa biktima ug gikatakda sab kining ipailawom sa counseling. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao